igsuong, mga gwapo, gwapa nga mga Bisaya. Nanapod ko karon hibalik inyong igsoon nga si Bisayang Kodaker. So, wa pa man tayo suroy karon. Challenge na sa tag push up. So, natay timer 1 hour atong ihatag. Unya, we will try to do 500 push-ups. So, mao niya atong first 40 push-ups. So, ideal form kay first pa man. So, kung kapuyo na ni, dili na ni ma-maintain na form. So, sukad pa lang sa akong pagkabata, ganahan na kay ko mag-push up. Pero, wala gyud ko kasulay na mubuhat og push up nga more than 200. So, atong gibuhat karon 500 push ups. Atong sulayan ug mabuhat ba nato within 1 hour. So, I hope I am correct. Mao to atong first 40 push-ups. So, after this, sulayan na to ang 30 kay mura ug di na jud makaya kung 40 gihapon. So, nag-start ta sa ato ang 30, atong paspasang gamay kay puol naman sa tatanaw, di ba? So, 70. So, our first 70, 40 plus 30, 70. Na, medyo sakit-sakit na dyan atong bukton ani. 70 pa lang na. So, atong punan og 20. So, 70 plus 20, 90 na ato ang nabuhat. Mga gwapo, gwapa nga mga igsoong Bisaya. 90 push-ups. Tungpunan og 10 aron sakto na jud nato ang 100. So, dili pud dalim, sakit sa jud kaayo mo na. Kung gusto jud mo try ninyo bisag magkamang pata. So, mao na atong na-consume nga time 100. So, naka-consume tag mga 5 minutes kapin, 5 minutes and 30 seconds for our first 100 push-ups. Pahulayan na to gamay atong fast forward kay aron dili mo laayon magtan-aw na ko magsubaybay. So, again, another 40 push-ups. So, that makes it 140 push-ups this time. Pawayan na to gamay. So, again, ang ato kay 40, 30, 20, 10. So, mo na mahimo tag 100. So, right at this moment, atong punan og 30 push-ups. Kayo jud. So, kapoy jud to. Hapa na gud ko pag last. So, we had 170 na ta. Init na kaya kung bukto na mga igsoong Bisaya. So 170 puna na to 20, and then here comes na kapoy na gyud. Here comes our 190. Di ba? Tanaw-tanaw pa ka diha, mura ka gwapo. Di ba? So inspiration na to. Ang Captain America isudlan og tubig. Pinaka-Captain America. So, atong 10 para makaabot og 200 push-ups. So, inom-inom pag tubig. Di ba? Pahuwayan na to ginagmay niya. Ako ipakita ninyo kung pila na ang time. Atong, okay. 48. So, 48 minutes ang nahabilin. So, mga nakakonsume tag 11 minutes or ato na lang i-kuan to 12 minutes. So, nakakonsume na tag 12 minutes and then nabuhat na nato ang 200 push-ups. Medyo taas-taas atong pahuwayan kaya naka 200 naman ta. So, right here, atong punan og 40. Na bagnos gyud. Kita ka, hapa ditso. Perte na yung kapuya at 240 push-ups na ta. Diba? So, say hi ni Captain America. Sudlanan sa tubig, inom pag tubig. Sige, puna na to 30.
sige, mo na, di ba? Perte na yung kapuya, 270 ta. Ang push-ups ba ya? Wa ko gadahom na makapurma. 3 weeks na ko nag-push up, so murag nakatabang-tabang yun. Again, we have our 20, so we had 290 already. Inyapun na to og 10 para maka 300 na ta. Okay. So, right here, it's 300. Tanaw na to ang time. Kung makuha ba yun na to ang 500 within an hour. So, napatay. Oh, we have 42 minutes. We have 42 minutes. Bali, 18. Di ba? 18 minutes atong i-consume to get 300 push-ups. So, encourage na ko na musulay sad mo ani kay para mawala atong problema, di ba? Di tam sigunahon na atong problema, wala tay kapalit og sudan og pagkaon, di ba? So, 40 push-ups. So, we have now a total of 340. So, pahuway ta ginagmay, di ba? Init na jud kayo ang bukto na to, ana. Murag di na jud malihok. So, right now, 340 ta. Pun-a na to another 30. Ta, di nakakabarangog dong. Naglisod nagbangon sa dudong eh. So, we have 340 plus 30, 370 push-ups na ta. So, again, kamong nitanaw ni akong push-ups, hopefully na musulay sad mo. Try na to push atong limits para makalimot sa atong mga problema. So, plus 20 na 390 push-ups na ta. So, kay 10 raman atong kulang, so medyo di lang kayo taas-taas tong pahuway, balik na yun ta. So, para sa 10 push-ups, no? Trying to maintain a good form gihapon para sa tong 400. So, I think makuha ra gyud nato ang 500 push-ups ani within an hour. So, nabagay 35 minutes. So, ato na consume maybe na pa sa 25 minutes, di ba? 35 pa man ang nahabilin. So, we managed to get 400 push-ups in 25 minutes or so. Mga igsuon, mga Bisaya, mga gwapo o gwapa. May nakanindot sa mga Bisaya kay mga gwapo o gwapa gyud. So, right now, we want to make 40 na pod para ma-reach ang atong 440 push-ups. So, dili na jud kayo nindot atong form, medyo ubos-ubos na. Dili na jud kayo full range. So, puna na tog 30. And that's where we get our 470 push-ups. So, 470, sulod jud ta. So, morning nga, murag magplano to kung mo extend. Tiwason lang jud ako ang 1 hour until asa kutob ang makaya sa akong bukton. Kainit na jud kaya akong bukton. And then, we have 490 push-ups na. Balikan din nato ni siya og 10 push-ups para ma 500 na gyud so. So, 500 push-ups. Tanaw na to kung pilay time na to ani nga nahabilin. Kay nakaabot naman tang 500 push-ups, di ba? Nangisi ng panagway sa inyong amigo nga Bisayang Kodaker. Karon nga time kay wa pa man ta di ta kagawas kay community quarantine, whatever form, general, enhanced ba na or modified enhanced, dili man jud angay ta mo gawas gyud. Nya narata sa sulos tong balay mukmuk ta, magsitaghon nagproblema, may pag i-push up na to, di ba? Fit pa ta. So napatay na habilin nga 28 minutes. So, ato lang i-convert, ato lang himo. So, more or less, naka-use tag 32 minutes atong 500 push-ups. So, try na to. This time, kapoy naman yun. So, tag 20-20 na lang yun. I-try na to kung asa kutob ni maabot sa atong bukton. Sumbag-sumbag sa tani, di ba? So, tag 20 lang sa kay murag lisod na jug abton ang 40. So, right now, we are at 520. And then, right now at 540 push-ups na.
So tag 20 lang kay murag sakit na yun. So balik-balik ta. At least kung 20 dili kay sakit. So 560. Medyo paspas na siya gamay. Kay 20 push-ups naman lang. 'Di ba? Atong gigamit before kay 40, 30, 20 and 10. So another 20 push-ups para makaabot ta og 580 push-ups. So ako mga igagaw pud karon na nagbuhat pud sila ani nga challenge. So good luck sa ato para lang jud nimo himsog ta aning panahon sa quarantine. Another 20 and that will give us our 600 push-ups. 600 na mga igsoong mga gwapo-gwapa. And then napatay 23 minutes na habilin sa atong allotted na 1 hour. So taas-taas pa. Problema ni kung makaya ba sa atong bukton. So 23 minutes na habilin. So 600 kita mo na kapoy na si tag test kaya pa ba? So 620. So at that point nakaabot na tag 620 push-ups. So atong target actually 500, so ni sobra na tag 120. And here's another 20 push-ups, naabot na taog 640. So ang form bati na jud. Kita ka na wala na ko diha. So nangihi na ko, kapoy na jud kayo, ngihi na, singot na kayo. And that's the 640. Murag kadilion na dili na. Pero ako lang jud i-try na maabot ta 1 hour. So dili magito professional athlete, nahitabo lang ni kay nag-quarantine ta, di ta kagawas. So nahitabo lang nga nag trip ta ating push up, pero nindot ni siya nga trip kaysa drugs, di ba? Atong trip kay pakusog, di ba? Fitness kunuhay. So at this point naabot na to ang 660 push-ups. So natanawa gud ko gud kadilion mo push up dili kay sakit na mayud kayo. Gusto na jud ko mo stop at this point, pero ato sawayan jud na maabot na to ang 1 hour. So we have our 680 push-ups. Again, dili ta professional athlete, di ta ka maintain sa sakto nga form mo na nga na walay magkuan sa ato so ayan na to, no, puna na to another 20 push-ups to make it 700. At this point 700 ta napatay na habilin nga 15 minutes, pero sakit na kayang bukton kung kaya ba, di ba? Na tayo 700 di ba? 700 push-ups napatay 15 minutes. Problema kaya pa sa ato ang utok, pero halang na gyud kayo ang bukton. So here's our another 20. Lisod nagbarog, di ba? 720 push-ups. So punan pa na to kung kaya pa na to. Wow, di nakabangon. Smile na lang ta. And that's the end of it, di ba? 720. Wala to i-count ang last kay naman, patay naman jud, di naman jud makabangon, di ba? Patay na tong bukton, di ba? Halang na kaayo, sus, kabalo pa lang, di ba? Karon nga nag-record ko, nag-edit karon, pertig yung sakita sa akong bukton. So we made 720 push-ups mga igsoon, mga Bisaya, di ba? Pakita ta bukton, di ba? So, atik rago na agad aron ingnon nga dakog bukton, pero perting sakita. So sa remaining na to nga time nga nahabilin, ato na lang i-plank, di ba? Di ba? So, at least we made 720 push-ups. Dili ta professional athlete, dili ta professional fitness instructor or fitness buff or something. Ang nakanindot is we tried. And as atong target nga 500, success, di ba? In 32 minutes. And we even added 220 push-ups pa yun, di ba? So mo na mga Bisaya, I'm here. Gusto na kayo kumugawas para mag picture kay Bisayang ko dakar gud ta, mag drone ta, mag picture ta, langoy ta with our GoPro, our action cameras. But right now
there's that COVID-19 and it's a pandemic, dili na to siya maliiton. So stay lang ta sa balay. Before sa akong birthday, try jud ko nga mokuha og 1,000 push-ups within an hour. Thank you mga Bisaya, and